Na-challenge si Lord sa atong kinabuhi igsuon. Na gusto si Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi sa dili pa motapos ang 2024 ug sa atong pagdawat sa bagong tuig sa atong kinabuhi, sa atong pagdawat sa 2025 nga moabot sa atong kinabuhi. Gusto ni Lord igsuon nga ang atong kinabuhi atong gamiton diha sa iyang kahimayaan. Gusto ni Lord nga ang atong kaugalingon dili nato gamiton sa mga butang nga dili matarong. Gusto ni Lord igsuon nga dili nato gamiton ang atong kaugalingon sa mga kahilayan, sa mga kalingawan, sa mga tawhanon nga kalingawan nini nga kalibutan. Gusto ni Lord igsuon ang atong kaugalingon atong gamiton sa pagpahimuot, sa pagdaig ug sa pag-alagad ngadto kaniya. Nag-ingon ang iyang pulong sa Roma 6 versikulo 13, ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon, o gitugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Mao kana ang gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi igsuon. Dili nato gamiton ang atong kaugalingon bisan unsa nga parte sa atong kaugalingon. Dili gusto si Lord nga atong gamiton sa mga daotang katuyuan nini nga kalibutan, sa daotang binuhatan nini nga kalibutan. Gusto ni Lord igsuon nga sa dili pa matapos kini nga tuig 2024 ug sa atong pagdawat sa tuig 2025, gusto ni Lord igsuon ng tanan nga parte sa atong lawas, tanan nga bahin sa atong lawas, atong gamiton sa matarong nga katuyuan, atong gamiton sa mga butang nga makapahimuot sa Dios, atong gamiton ang atong kaugalingon diha sa matinudaanon nga pag-alagad sa Ginoo, sa pagdaig sa kanunay sa Ginoo, sa pag-awit sa kanunay sa Ginoo, ug sa pagsangyaw sa iyang pulong sa kanunay. Atong ipataas kanunay ang ngalan sa Ginoo samtang ania kita nini nga kalibutan. Tungod kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Gusto sa Dios nga atong gamiton ang atong kaugalingon alang kaniya, sa paghimaya kaniya. Tungod kay ang atong kaugalingon wala kini gidesign alang sa mga kalibutanong butang, dili alang sa kabubuton sa Dios. Amen. God bless sa tanan.